Gipasabot sa kapulisan nga magsilbi sila og warrant of arrest sa usa sa mga co-accused ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy nga si Crescente Canada. Hinungdan sa gipahigayng checkpoint sa Barangay Tamayong sa Davao City kagahapon. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sumala sa Police Regional Office 11, misulay sila og silbi og warrant of arrest batok kang Crescente Canada sa Barangay Tamayong, Davao City kagahapon. Human kini nasiplatan di palang dugay. Apan napakya suman nga wala nila kini nakita sa lugar kagahapon. Magsilbi unta og warrant of arrest ang PNP adlong Lunes sa Barangay Tamayong, Davao City alang sa usa sa mga co-accused ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa kasong trafficking nga si Crescente Canada. Kini sumala sa Police Regional Office 11, human sila nakadawat og impormasyon nga anaa kini sa maong barangay. Pag-check We ng mga received PNP information that Crescente Canada is in Tamayong kasi siya nga ang barangay kapitan doon. Okay. We have people who are monitoring the place. Actually, may mga visuals tayo. Okay? Nakita natin siya. May mga nakakita ng mga tao natin the day before. So nagplano kami na iserve sa kanya ang warrant of arrest niya. Sumala pa, pipila ka mga kabalayan ang gisearch sa kapulisan. Apan pakis nilang makita si Canada atol sa pagsilbi og arrest warrant. Duna sa random checkpoint sa Purok 2 ang kapulisan nga nakatabon ang nawong. Gani, ang residente nga si Puldo nadugayan sa pagpangompra sa Bangkirohan Public Market sa downtown sa Davao City. Human giharang o wala gitugutan nga makalahos sa maong purok pasado alas 2 sa kadlawon. Mga 2:28 AM agi para mi sa Purok 2 di daw paagi kay wa daw makaagi nga okay makasulod og gawas nga sakyanan. Wala ko kabalo sa rason sir bag na buntagan mi og pangumpra kay layo ba itong Davao niya ang isda didto. Dapat kadlaw na didto. So naigamay diferensya sa among panginabuhi. Sumala pa, pipila usab ka mga sakyanan og media personnel ang giharang. Gani ni atong Biyernes sa gabi, naalarma usab ang pipila ka miyembro sa KOJC. Dihang nagpahigayon og checkpoint ang kapulisan nga nakasuot og mask ug sunglasses. Busa, gikwestiyon sa mga miyembro sa KOJC kung ang ay matud pa ang gipahigayon nga checkpoint sa kapulisan duol sa ilang compound. Sa Senate hearing sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs, nga gipahigayon ni Senator Ronald De La Rosa, nagpadayag sa ilang reaksyon ang kampo sa KOJC sa nahitabo. Kaninang madaling araw nag-attack na sila sa isang compound na naman namin. Armed policemen were there. Ginising na naman na yung mga farmers namin na nakatutok ang baril sa kanilang mga noo. Pwede ba tumigil na yung mga kasinungalingan ninyo? Hinoon gibutyag sa kapulisan nga normal operational procedure ang gipahigay nga checkpoint sa kapulisan. Gibutyag usab ni ining nga sa gitgit sila nga bahay nagapwesto aron dili matud pa maalarma ang mga miyembro sa KOJC. Our policemen at night, they're looking for them in dark places. Kasi sir, nagtatago talaga ang mga pulis ko sir. Pinatatago ko sir sa highway para hindi, precisely for that reason, for them not to alarm people. But these KOJC members are going out of their way. Aduna say sugyot ang senador ngadto sa PNP. At kung may information kayo na matanggap na nandoon si Pastor Kibuloy, you can serve your warrant anytime. Pero yung ganun na intimidating sa mga estudyante na papasok doon na nandoon kayo palagi. Sara, sa karon wala na ang checkpoint sa Purok 2 sa Tamayong, Davao City. Gani miingon ang Pro 11 nga ilan nang i-require ang ilang mga personahe nga musuot og standard uniform kung magpahigayon og checkpoint. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.